Karon adlaw ha, sugda na ang Central Visayas Regional Athletic Association kon si Beraa. Adto gid gipahigayon sa dakbayan sa Naga. Patay ni Dota kuning Naga sa tinuod lang di mas pagdayon. Siya po'y nagkahimo po na kanang mayor niya si Mayor Balsong. Mas kang nindota gining Naga unya. Gani niingon ang kapulisan nga doon na sila 500 ka mga kuan kanana ang 500 ka mga personnel o kanang mga PNP ba pulis katong PC na imong pulis PNP. Ang gideploy kaga ato sa Badlo pagani para mubantay sa mga atleta unya katong mubantay atong mga gwapang maestra. Sa mga lugar nga adto mapuyo ang mga atleta o mga maestrang gwapa ha kay magabi wala man buhat. Istoryag pulis. Mato pa ang kapulisan po pinaagi ni General Abiren, Rodrigo Maranan nga hasta po ay ang Philippine Coast Guard ni abay po nila ang Philippine Army na po dito tabang og bantay ang mga kabombiruhan in kasong na ay muaso ha. Na po dito daghan na silang mga force multiplier. Apil na po ang kuan kanang apil na ang mga BHW ka namang mga napo niya mga anak maestra. Barangay Tanod. So karong adlaw sugdan magkaron mo opening pizza 20 I'm sorry. Gahapon na din 23 sa Maderon. Kagahapon na din nagisugdan hantod ni mahuman ni onya sa Sabado pizza 28. So congrats onya kadtong mga atleta, good luck ninyo mga dudong, mga inday ha. Onya good luck po sa mga maanyag nga mga teachers. Onya si ay hindi apa. Karon taon si mga utso pasado atong tawagan si Akbayan Party List Congressman Shell Jokno. Onya ang taga kuan daghan naman puros naman gyud ni mahal man tanan. Si Bongbong Marcos naman ingon nga, wa gyud stable ato presyo ha, manageable. Kator man bangag. Ito sa wayang contact po niya si Attorney Tomas Riveral, ang chairman sa Oriental Port and Allied Services, kining cargo handling services des mga kapantalan. O pila po ilang increase, pila ka percent kay tanan naman man tracking ganit tag 30%, 30% daw ang ilang gipangayong increase. Ang nindot nga balita para sa mga atleta pa di ay na biya agamay. Dapat gisunod ni atong si Beraa. Ang Philippine Sports Commission gipahibaw ni Governor Pambari 4 kagahapo sa Badlo pa Biyernes pa man si Governor Pambari 4 pinaagi po sa Philippine Sports Commission andam di ay nga mo finance ang PSC aron magtukod og International Sports Complex nga posibleng adto ni atong Balili. Kato ba Balili ni Duling? Ipalit katong yuta nga wa diha adto na posibleng itukod ng International Sports Complex. Kay matod pa wa pagikuno tay venue dire para sa kanang mga inaning paugnat sa kusog. Ay, wa na gyud balililing. Naloko na. Matod pa ni Governor Pambari 4 nga andam gyud siya nga mudawat aning maong mga proyekto nga dagko para kuno ni sa mga kabatanunan aron di pod muliko ngadto sa mga hiwi nga daan sa Katilingban. Salamat intawon og matukon ni murag okay kayo. Kay moduwa pa magkuktakyan. Nayate. Samtang ang bagong LTO Regional Director nga si Wendell Dinglasan, iya ko gitong ikihang driver sa SUV hasta tong pasahero. Katubang lisod sa BRT lane atong niaging Biyernes nga lisod sa BRT lane onya nagpailang gidakop sa mga sitom, mga sakop sa sitom gipara. Gipangayong lisensya ang pasahero niingon nga LTO ko, deputized agent ko sa LTO. Nagkaibaw ni Wendell Dinglasan niingon nga ako gini silang puson ang piktang ko gini lang itlog ni mga nangangkon. Kay mga ako ani mga nagpakaroon ingnon ng deputized agent. Itong Biyernes di man actually traffic ha. Pero dili gito tinuod di ay nga mga taga LTO. Wa pod ihatag ang lisensya mo hinungdan nga wa sila kahibaw nga katong tawhana ha? Katong tawhana di ay agent to siya sa LTO nagpakaroon ingnon lang pero dili tinuod mo na nakanindot. Loko na. Ya ko nang piktang itlog na ingon sa Director Wendell Dinglasan bago man yung regional director din.
Pero wala pa sa kaila. Ha, pero nakuha man ang plate number. O niya, ang dahil kaning kinagilaran gini. Ang kauban sa asawa ni Martin Tambaloslos Romualdez. Kongresista ni sa ilahang party list katong gitawag nilang tungog party list. Inganlan og Jude Asedri. Hastang okay ha. Matod pa si Jude Asedri, ha? Si Jude Asedri. I think second nominee man sa tungog party list. Diin ang asawa ni Martin Romualdez, kauban sa kongresista. Adtong niaging adlaw, niingon si Asedre nga, kanang pasangil ni Toby Chanko di na tinuod. Matod pang Asedre nga, ang Independent Commission for Infrastructure kung ICI, human i-turn over ang ilang mga naputol nga investigasyon ngadto sa ombudsman. Si Tambaloslos matod pang Asedre, wa gyud kunoy saoy. Kanang flood control, wa gyud kunoy labot, wa po kunoy. Way tulubago ng banggiitang kawatan, ang gagmay-gagmay kawatan mo na nga preso. Naloko na. Atod pang Asedre, dili man ni interpretasyon mo ni ang lingwahe nga gigamit ni Justice Andres Reyes nga pinirmahan pag yun niya nga wa lagi kunoy kalambigitan gyud si Speaker Martin Tambaloslos Romualdez. Wa pa kay bawas may krama ni kay inig makaibaw tingali magsingkit-singkit na po ito. Uyawa! Matag na may bawas may krama pero delikado kayo, ha? Kuyawan ko. Samtang, ari sa, karon puro sa maginimahal. Purti na yung ilaran. Kinsa to ato. Bus kanin kinsa to ni mention og Marlica Fund. Congressman Butch Pitsay atong niaging simana atong gi-interview. O niya, ang Maharlika Fund, gikan to sa bangko sa Land Bank, DBP, aron ko ipuhunan sa gobyerno. Loko na. Ang gobyerno, nagnegosyo na kuno ron, kay pinagya ng negosyo nga, basig bay ansel na po, bayabas og sili. O niya, ang kinahanglan kuno sa gobyerno, nga, makakuang yun, si tawag, ani ka namang, makaginansya. Pero mura bang nawa naman tong ilang Maharlika Pan. Atong niaging si Mana dunay balaod doon nga giduso si Senador Senate President si Escudero ang kaniyang Senate Bill 1993 nga nag-awag sa gobyerno lain og pundong nagkantidad og 60 bilyones aron magpatukod og reserve fuel tank dito sa Limay Bataan nga dumalahon sa Department of Energy o sa Philippine National Oil Company kung PNOC. Matod pang Senador si Escudero, kinahanglan yun nga magtukod ta ani kasama aning hitabo karon dito sa Middle East nga ang mga Iranian giatake sa taga Israel o taga Estados Unidos panagi ni McDonald Trump. Matod pang Senador si Escudero, dili ang tatamusin natin og grabe ka krisis sa og kamahal sa krudo o gasolina kung doon na tay pundo dining dako kayo nga magkantidad ang tukuron dako kay tangke nga kinahanglan punduhan og 60 bilyones. Matod pang Senador Escudero karon pa ni wa pa man mauna is gobyerno instead og magnegosyo pinaagis Maharlika ari lang unta ta sa mga fuel reserve aron di magagawanta di na magsigig ayuda sa mga drivers og mga driver mas tricycle drivers sa mga pampasahirong mga sakyanan. Mo na nakangila doon ng Pilipinas. No?